Ato isunod si Brad Michel Bindilio sa Seventh-day Adventist alang pod sa iyahang kaugalingong pamahayag nining manindot nga kahaponon. Imong 10 minutos, Brad. Mayong hapon sa ato nga mga kaigsuonan, ilabi na usab sa atong tipaminaw sa ato po nga moderator Sir Danny Luod. No? Now, ang akong gisundan, akong higala si Brother Domingo Marcira. No? Okay. Excuse. Iyang daghan siyang gisgutan pero ato pong hatagan pagtagan mga igsoon nga. Matod pa sayang mga gipanghisgutan usa sa mga si Kristo gyud ang Iglesia Katolika gud may tinukod ni Kristo. Nindot kayo nga pahayag nga nagoy kutay gikan Pedro, Linos hangtod sa presidente karon nga Papa sa Roma si Pope Francis. Sa ato pa ang iyang konklusyon ang uban dili tinuod kay wa may Papa sa Roma. Now, ang pangutana sa tungod kay mao man dayon na sukdanan sa kamatuoran nga mo na tinukod ni Kristo basta na ay Papa sa Roma na usa maghitabo ang 14th century sa diha nga si Pope Nicholas V ang nahimong Papa sa Roma nahimo man siyang anti-pope. Ya kung mabasa tag anti-pope mga kaigsuonan ang katumbas ana iyan ni Satanas. Dahil pagka 15th century o 16th century, lain na po nga si Clemente, Pope Clement III. Anti-Pope gihapon. Dahil ni atong 271, tuloy Papa sa Roma. Ang usa si Calixto. Si Pascal. So, ako naman nanon pag now, karon mga igsoon. Muna nga, o niya sa 600 ini, si Pope Honorius I, gideklarar nga heretic popes. Na kung mao na isukna ng mga kaigsuonan, muna di makita na ni mo nga, dugay naman di ay nga nawala ng kutaya. Kay lisod po mga igsuon, kang Apostol Pedro nga apostoles nga unang papa magkana sa Roma. O diya, tugutan na ni Kristo nga iyang pakuptan o anti-pope ang iglesia nga iyang itukod. Diya gaya siya wa. Na wala nga. Tingali ato ni hatang pagdugang ba, pagpakisayod ni Brother Domingo Marcira nga. Iya po kusisahon ang history of the Pope. O pilay anti-pope, pila ka mo heretics pope, o kanus anang sugod nga ang Iglesia Katolika nakabaton og tulo ka buok papa sa usa ka panahon. Kay kon mao na mga kaigsuonan, maglisod na matang pagtuo ang tinuod na. Nga naman, ang Iglesia sumalas Biblia gitawag og lawas ni Kristo. Ya sumalas Efeso 5:23, ang Iglesia nga lawas ni Kristo siya ay ulo. Yang karon, kung tinuod ang Iglesia Katolika mo'y tinukod ni Kristo, asa man nato mabasa word for word sa history o sa Biblia nga si Kristo mao ang Iglesia sa Apostolika Katolika Romana. Kung na makidibate ana, open ta ana. No, daghang debate ako nakita mga kaigsuonan. Daghang debate. Nga, dagani mga Bible karon nga sa laag. Mga translasyon. Nga, word for word, babasa kong word Catholic. Pero, salawat nga, atong gala si Brother Veritas, iya pong gikuan nga, di ko babasa word for word Catholic sa Biblia, Brother Veritas, no? Di ko na babasa. Pero, nakakita kong YouTube ni Talibong, Windel, ay iyang yun nga gitinoon tong ako pong kauban ditong bagong gatoon. Kung doon debate dito sa Bukidnon nga, looy po kayo kay di gibasa ko, Juan 16. Mga, batod pa na itong ilang debate nga, gipahayag yun ni Windel Talibong, dili ni Catholic version, Protestant translation. John 10:16, word Catholic, ibasa, naag yun. Ang problema, kuan mga kaigsuonan, hanang kompliktado, gano? Na mas ilang mga basa sa Iglesia Katolika nga, the word Catholic,
dili mabasa sa Biblia. Na ang mahita mo ana, kung doon ay Katoliko nga moangkon nga ang word Catholic mabasa sa Biblia, di sa ato pagkasugang na di ilang basahon o kanang maong magsusulti. O niya, butaw o na ng mga translation, version nga, best translation. Kaysa kadaghang version sa Biblia, ganong usara pa po ng kabuok ang mabasa word Catholic nga version. Wala nga, kauban na sa Biblia saksing Hiyom nga mabasa ang pulong Hiyom mas Biblia sa Magutugon, di ba na tinong mabasa? Okay. Now, kami mga Seventh-day Adventist mga kaigsuonan, ang among banuganan sa pag-ilas maton ng iglesia, dili sa ngalan. Kaduha, dili sa kanang mabasa sa history. Kay, nanabago ko history mga kaigsuonan, ako na ipaabot po, nga, dibating yun, nga, word for word, dili gyud si Kristo ang nagtukod sa iglesia, Katolika. Pero, di po na ako na pasagad og hatag brother Toteng. Wa pa may debate. Kita magugos debate nila Rabel Parma o ni Father Darwin Gitgado to sa kapare nga na medyo na tukilid Diyos Parma. Kaya magod siya nakabasagod sa gidihang ipagkutana siya kung dili si Kristo ang gatukod sa Iglesia Katolika, kinsay gatukod? Asa gitukod? Amin ako si Rabel Parma o itong magiitan po nga debater sa Iglesia ni Cristo na nga libro ha, encyclopedia. Kung hani pitik yun eh. Agoy kay wak magoy nabasa po, wak mapunay siya anak kabaton. Na ako na po ng paaboton og naay mo kuan akong debate nga. Kuan ba nga once for all ba nga kung mabasa na ako litra por litra sa encyclopedia nga dili si Kristo ang nagtukod sa Iglesia Katolika Apostolika. Pilde, paniguro maguna silang pilde kay wak man basa. Kay kung mabasa na ako, pildi ko. Di mabasa na ako. Kung mabasa na, di na ako mabasa, pildi ko. Kung mabasa na ako, pildi ka. Uyon ko na sila. Kay kampante, mga naghanda bago kayong. Napo ko, encyclopedia igsoon nga, the Roman Catholic Church is a branch of Christianity. Dili na siya original. Kaya naman na original sa nga. Ang original, punuan. At ato na po nagpaabotan niya. Ato na po nagpaabotan. Now, karon, tulo ka mga dagkong butang mga higalang mga kaigsuonan nga dili gyud muhaom ang Iglesia Katolika nga tinud nga iglesia. Number 1. Ang nipamatuod nga mga historian nga ang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo mga Katoliko pero di puntanan nga mga historian nagsulti ni ana. Daapo gani historian mga kaigsuonan nagsulti nga the Roman Catholic Church is not Christian at all. Kada mo lang magkaigsonan ako nang ipang padayag dere kay nay making debatean ato na po nakatagang pagtagad no nindot mga kalabang kuan ba mga higalang mga kaigsuonan kaya yun na now karon kung imong tunan pag-ayo mga kaigsuonan 2:1:9 nag-ingon dere bisan kinsa ang nag-una og naulahi nga wala nagpabilin sa pagtulunan ni Kristo siya wala nakapanag-iya sa amahan ug sa anak. Bisan kinsang nagapabilin sa pagtulunan ni Kristo, nakapanag-iya sa amahan o anak. Sa ito pa, ang pag-ilas matoon ng Iglesia, na tinukod ni Kristo, pinagis pagtulunan. Pagtulunan yun. Kaya kanang-kutay-kutay mga kisang ipang-midlan, kung ano man ang mga kaigsuonan, kung imong tanawon, di man na mo ma-prove sa Biblia. Di ko na mo ma-prove sa Biblia. Then, sumala sa history, nagkadurakas mga historison. Na history nga, mabasa nga ang Roman Catholic Church, mabasa nga gitukod ni Kristo. Napoy history nga nagtudlo nga dili si Kristo ang nagtukod sa Iglesia Katolika Romana. Sa wala. Napoy history mga kaigsuonan nga nagsulti nga ang babayi sa pinadayag 17 ono gadto sa 6 nga kanang gitawag sa Biblia Babilonyang bigaon. Inahan sa tanang mga daotang babayi. Roman Catholic na. Roman Catholic Church na. Nausaw ba nato na napag kanta mga kaigsuonan na nato tanan nga mga dokumento. O gapaabot nga na official debate nga napatuon nga ang Roman Catholic Church o niya karon nga may tinukod ni Kristo. Niya karon usaon naman na nga kung si Kristo ay gatukod sa iglesia nga namang ang nang-imbento sa maungalang Katolika si Ignacio man. Now kung imo tan-awon mga higalang mga kaigsuonan ni ara
Hebrehanon 4:9. Busa dunay gibilin nga sabado kon pahulay alang sa katawhan sa Dios. Sa ato pa, kung imong tan-awon, kung tinuod nga ang Iglesia Katolika tinuod ni Kristo nga naman, nga si Kristo may ulo sa maton nga iglesia, si Kristo nagbatasan nga kada adlaw Sabado atong simbahan, ngano ang Katoliko nahimo mag Domingo. Kaya ang ulo sa Katolika, Iglesia Katolika igsoon, dili mao si Kristo kun dili sumalas mga basahon ug kasaysayan ang Papa sa Roma. Busa higalang mga kaigsuonan ining taknaa sa kahaponon, ako maglaom nga ang atong mga higala nga mga nagpaminaw karon muhinahinay na tagtuod sa kasaysayan o sa Biblia o sa balaang kasulatan. Ilabi na sa balaang kasulatan gayon. Kaya nga naman, ang unong Juan 5:9 nag-ingon kung kita mudawat sa pamatuod man sa tao, mas lamaw pang dawato nato ang pamatuod sa Dios, gagikan sa Dios. Ug ang pamatuod gagikan sa Dios, sumala sa Juan 17:17, mao gayon ang balaang kasulatan, nga mao ang kamatuoran. Nagasalamat ug may hapon kanatong tanan. Salamat Brad Mitch Bindilio sa kining Seventh-day Adventist. Salamat kayo og may nga adlaw sa kining mga atuang kaigsoonang SDA. May nga buntag may hapon ninyo tanan din ha. Dayon atong ihatag pod ang 10 minutos ngadto na sa grupo sa Catholic Faith Defender sa pinag-usab ni Brad Shelbert Dunduyano. Brad. Salamat igsuong Dani, itong amigong gwapo nga technician po. Salamat kayo. At the same time, anchor po sa dire, no, sa Army and Dipolog. Mayong hapon sa tanan, no? Unahon nato tong awhigi isgutan sa akong higala no sa Adventist nga si Kristo ang ulo sa iglesia. So bali kita naaman ta sa lawas sa iglesia. So dapat magsunod yun na sa ulo, dili mabulag, no? Anya kay ang ulo lagi ga bantay man o ga tahod man sa adlaw ng igpapahulay, dapat ang mga Katoliko kung tinuod nga nag-angkon mosunod yun ni Kristo. Now, dili nato supakon ang argumento sa mga practice ni Kristo nga gikinahanglan gihapon nga kita mga Kristiyano mosunod. Kay dili biya tanang buhat ni Kristo kinahanglang sundo nato. Kay duha man guni kakasabutan daan og bag-o. Pananglitan, unsa may batasan ni Kristo nga ulo nga iyang gibuhat sa una nga dili na ta obligado sa pag-apil karon. Kanang pagtambong og pista sa mga Hudiyo, gibansay man na ni Kristo. Gani dili lang kana, no? Kung mag-research ta og ayo sa Biblia, naay gibansay si Kristo nga gihimo sa mga Hudiyo nga kitang mga Kristiyano wa tay labot ana. Dili na to makita sa Biblia gani litra por litra nga si Kristo gaingon nga ayaw na mo pagpatuli. Pero masabot nga kana agong pagpatuli initiation na sa daan. Gipulihan na diri sa Christianity og bautismo. Di ba? So si Kristo gaalaw anang mga kausaban sa Bagong Testamento. Dayon wala pod magtulo si Kristo nga kanang Sabat nga matunong og 7th day of the week adlaw sa pagsimba dili pwede ibalhin sa laing adlaw. Pagtulunan ra na ni Ellen White og sa mga Adventist kanang pag-ingon nga violation ang pagbalhin ana. Dili tanang pag-usab base diri sa Biblia pagsupak. Nganuman kay ang iglesia gitagaan og authority sa binding and loosing. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So kaming mga Katoliko nakatuman mi ana kay at the Council of Laodicea gihimo ang maong pagtransfer. Unya unsay giingon sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Council na, parehas sa atong council sa Jerusalem. Ug unsay ilang gibahin og loose dito, unsay gipadayon, unsay panatili sa. So mo sakop ta sa grupo nila sa una, mo paalo ta, mo pailalom ta. Unya kay ang ilang authority god mapasa man sa mga sumusunod, di ba? Gahom sa presidente Aquino mapasa ni Digong. So the same power, so unsay aprobahan pag ingon ni Digong martial law ta, kinahanglan mo tuog kita na. Kay siya man atong leader diri. So mao na kay at the Council of Laodicea gi-transfer man yung solemnity ana. So kami mga Katoliko igo laming gatuman sa authority sa simbahan nga pwede na gamon. Nya wa gyud mabasa sa Biblia nga pagsupak sa balaod ng pagtransfer. Gani katumanan na mo nang sa Catechism mabasa nga ang Sunday observance, the Lord's Day, fulfillment of the Sabbath. Pareha sa pag-ingon sa mga early fathers nga
ang fulfillment anang circumcision lahi na bautismo na. Ang fulfillment pud atong katong bitin nga tumbaga nga gihimo ni Moses, ang kamatayon na ni Kristo sa krus. Mo nang kung moingon mo ngano mga Katoliko maligi niyo sunda tong maghimo og bitin nga tumbaga. Sa karaan man to. Ang katumanan ana ang pag-isa man ni Kristo sa krus. Juan 3:14. Unya human naman to ang handumanan atong gibuhat kanang mga Santo Kristo, no? Kanang mga krusipiho. Mo na among gihimo kay katumanan na atong gihimo ni Moses niadto. Ang pag-isa ni Kristo sa krus. No? Juan 3:14 na mabasa, no? Dayon kanang pag-ingon nga giimbento ni Ignacio ang pulong Katoliko, granting without admitting yun objectively nga si Ignacio gyud ga-imbento ana. Kanagong pag-ingon nga imbento ni Ignacio, espekulasyon na ni Edward Taylor sa kapari. Pero dili gyud na mabasa sa statement ni Ignacio nga siya may ga-imbento ana. Gani ang ubang mga scholar moingon nga probably naanay nakalitok ana walang masuwat kay dili man gud tanan nasulat. Nya kay si Edward Taylor pagbasa niya sa diha man sa sulat ni Ignacio unang nakita ng pulong Katolik mo nang niingon si Edward Taylor nga si Ignacio mo'y gawinbento ana. Di ba? Pero espekulasyon na. Kay ang ubang mga historian moingon man pod probably naanay nakasuwat lagi walang naanay nakalitok pero walang masuwat kay di man gud tanan nasulat. Di ba? Posible gani espekulasyon nga giingnan siyang San Juan ana pero walang masuwat. Kay dili lagi tanan nasulat. Kay dili man tanang kamatuoran na sulat. Kana lang Inquisition, Crusade, history ni Rizal, puros mo na tinuod. Di man na mabasa sa Biblia. So dili mabasa sa Biblia, dili tinuod. Di ba? So mauna nga. Granting nga si Ignacio mo'y ga-imbento ana, pero ang iyang gi-imbento ang termino. Iyang gitawag sa iglesyang gitukod ni Kristo. But pasabot na ang iglesia gitukod ni Kristo, awahi lang tawga og Katoliko. Nakaron kay gitawag magkatolika ang iglesyang gitukod ni Kristo. Conclusion sa logic, ang iglesia ni Kristo day at the same time Katolik. Dili mawala ang iyang pagka-iglesia ni Kristo kay parehas ni Simon sa diyang gitawag siya og Pedro. Nawala ba? Moingon batangan na himong duha ka tawo si Simon og Pedro? Dili. Nadugang lang ang description niya nga Pedro sa diyang gitawag siya og Pedro. Ako bitaw unang description ako Silbert tawag pugog babi, wala ko maduha ka tawo. Lahi si Silbert og babi, usara. Pagkadako nako gihingalan na pugog Veritas, natulob ako ka tawo dili usara. Nadugangan lang kog description. Katupong pag-ingon nga dili ta mo tuog history, misnomer na, no? Gani sa Living Bible, Job 8:8 giingon da read the history books. Sa ubang hubad giingon na susihan ninyo sa karaan. Anang pagsusi sa karaan but pasabutan na history. So tama ra gihapon ng Living Bible, Job 8:8 susihan ninyo sa history. Nya gisusi na to sa history nga ang iglesyang gitukod ni Kristo gi-describe man gibutangan magtimaan nga Catholic. Giklaro sa statement ni Ignacio sa First Vatican Council, giklaro ang mga official yang description pinaagig council ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Nya asa man tag mabasa nga tekstos Biblia ana nga wa ta masayop ana ang butangag description. Jeremias 31:21 butangag mga description o ti mailhan ang dalan. Kinsa man ang dalan si Kristo. Nya ang yang iglesia lawas man niya so may mo pong tawgon og dalan ang iglesia. Buhat 24:14 gipasabot diha nga ang dalan ang iglesia. Katauhan. Unya butangan kunog description. Mga ti mailhan kanus-a man na officially nahimo sa council. First Vatican Council 1870. So mao na nga usara na kay iglesia bisag nalahi na ang yang description. Naaman po na rason. Dayon adto ta sa antipope. Now, ganang antipope pagdeklara sa malitok yun sa magisterium. Kaya dili magunta ng mga nagpaato-ato nga leader tinuod. Nya katong pag-ingon nga dunay tulo ka claimant sa popes tinuod man na. Pero dili man na ebidensya nga kung dunay nag-ilog anang katungdanan bugos o invalid na nga office. Pananglitan kanang office katungdanan sa pagkamayor ilugan man na magpinatyanay pa mangganing. Nya moingon nga invalido ang office kay naay gailog. Dili. Nganong dili invalido ng office of the Pope? Kay ang office of the Pope meaning tinugyanan sa mga yawis gingharian sa langit. Kinsa may gahimo anang ang katungdanan? Si Kristo, Mateo 16:19. Di ba? Office na ni Pedro, gipuli-pulihan lang kay ang katungdanan kung mabakante dunay mopuli, buhat 1:20. Di ba? So mauna dili na ebidensya nga invalido ang katungdanan kung dunay mag-ilog.
Susihon na nato kinsay tinuod kay ang iglesia gud magpadayon man. Unya ang hari si Kristo man. Unya ang hari naman ay Prime Minister. Tinugyanan si Yahweh, Isaias 22. 20 hangtod 23 nga ang hari na anay si Prime Minister tugyanan og Yahweh taog amahan sa manang amahan papa. Si Pedro may giunang gipili ni Kristo. So, paunang si Pedro mo iyang Prime Minister. Valid na. Unya na dili man na ebidensya kung dunay buluyagon nga papa nga invalido na ang office. No. Sa panahon day ni David katong si Shibna nga nahimong prime minister tunugyanan si Yahweh gipalagpot man gayto giilisan man gayto siya kay wicked man siya giilisan sing Eliakim dili na ebidensya nga invalido daghan pa unta akong hisgutan reyo napay Catholic mga quotation man to niya sa mga supak sa Katoliko wa tay dili tay obligado mo tubag ato di ba kay quotation to sa mga nisupak sa baruganang Katoliko kana lang daghang salamat ug mayong hapon. Daghang salamat Brad Shelbert Don Duyano sa Catholic Faith Defender nya kay napamantay pipila ka minuto na kining na bilin na ato ning tibawason gihapon aton tagaaga pagtagad kining Christmas kay hilabihan man ni tutukan karon sa kining grupong Katoliko ato ning tagaag pagtagad tag 3 minutos lang ay mo exit dala na po ba mga panamilit kabahin sa Christmas ato unahan si Brad Mitch Bindilio sa Seventh-day Adventist. Salamat kayo Mr. Moderator Sir Edgar no atong paningkamutan nga mahatagan nato nga summarize no nga unang-una dili ikadinay sa Biblia nga si Kristo na tawo. Pero kung miyong ka nga gi-practice ang pagsaulog sa adlaw na tawo ni Kristo, dili po nato mabasa sa Biblia nga ang mga apostoles nagsaulog sa adlaw na tawo ni Kristo. Mo hinungdan nga kun imong tan-awon ang 1 Tesalonica 5 bersikulo 1 nga dili importante ang pitsa ug ang adlaw. Kun imo tagag pagtagad ang natawo mo importante. Now karon mga kaigsuonan ngano nga dili December 25. Kung mabasa ka sa Jeremiah 36 verse 22 sa Living Bible, ang Disyembre panahon sa dito sa Middle East, ang bulan sa Disyembre tingtong now. Dili pwede nga ang mga magbalantay sa karnero magpasipsip sa panahon sa kagabihon dito sa gawas. Nga kung imong tan-awon ang Lucas kapitulo 2 sa diha nga natawo si Kristo atong mabasa nga ang mandulunda nga nagbalita sa mga magbalantay karnero kaya ang unang gibalitaan nga tao si Kristo magbalantay mas karnero tungang gabi nagpasipsip sila sa mga karnero dito sipsibaras gawas og dili na pwede buhaton sa panahon sa Disyembre sa bulan sa Disyembre mao nga kun imo tan-awon ang Disyembre 25 dili gyud na mao ang natawhan ni Kristo kun dili gisaulog na ang mga kasaysayan ng padayon ng pamatuod nga ang December 25 gisaulog na sa mga paganismo nga maoy pagkatawo maoy paghikibugso sa ilang Dios nga ang adlaw kung sad issued aron pag kuan mga kaigsunan pag merge or pag connect nga ang Christian mahimong semi-pagan mao na nga instead nga ang December 25 ang natawo dihang gisaulog mao ang adlaw issued gasad gibalhin ngadto ka sa SON gasan refer to Jesus Christ. Mao na hinungdan mga kaigsuonan nga usas mga doktrina nga gatudlo ang balaga sulatan balaga sulatan gani dili gyud nato ipasulod ang doktrina nga pagtulod ang pagano sulod sa iglesia. Busa ang December 25 gi-practice na long before nga tatawo si Kristo refer sa pagkatawo celebration sa pagkatawo sa mga pagano sa ilang Dios nga mao ang adlaw nga musilang og mosalop dili mao si Kristo. Salamat og may hapon lang salamat sa ato tanang nagminaw kini inyong musik igsoon garas kalidad brother Mitchell Bindilio. Salamat Brad Mitch Bindilio sa kining CFD sa Seventh-day Adventist. Salamat kayo. Ato pong ihatag sa katapusang higayon ay Brad Shelbert Don Duyano sa Catholic Faith Defender. 3 minutos, Bert. Sa teksto nga gikutlo sa akong higala nga Adventist kaganina gikutlo tong ingon nga tingtugnaw ang diin na tao si Kristo mo nang dili mahitabo nga magbaktas-baktas ang mga hayop dito nya kay mo man to ang pagkatao ni Kristo. Conclusion nga dili gyud siya Disyembre na tao. Now simple ra kay na no. Adtuan ninyo ang lugar o Bethlehem diin natao si Kristo. Tanawa og dili ba makabaktas-baktas ang mga hayop. Susihon sa
nato ang lugar ba no ug asa nang gipasabot nga tugnaw nang yung kaayo nga dili makabaktas-baktas ang mga hayop. Ato lang research lang sa lugar gyud di na tao si Kristo kung dili ba makabaktas-baktas ang mga hayop dito. Dayon ang atong computation pero dili ni siya dogmatic ha. Magsaulog ta og adlaw na tawhan ni John the Baptist June 24 niya. Sa Biblia giingon nga 6 months ra ang kamagulang ni John the Baptist kay ni Kristo. So June 24, so June, July, August, September, October, November, December 24. Niya tungang gabi naman to. So round off sa mathematics pa December 25. Laing computation katong gikutlo nimo diyan kit kaganina ang Biblia si Zacarias na gipaingnan siya sa anghel nga magbabdo siya nga asawa si Elizabeth. Kung wa ko malimot ato Feast of the Atonement, kung wa ko masayo pista sa mga Hudiyo to. Oh, nya gituhuan nga pag-ingon yun ni katong anghel ni Zacarias nga magbabdo siya nga asawa, automatic nagmabdos dayon si Elizabeth. Nya unsa man ang adlaw? Research sa computation na sa Jewish calendar ngadto sa Roman motunong na siya September 24. Tinawa na ko'y guide po diri. September 24. Niya, 6 months ra lagi ang gap ni Jesus Christ o ni John the Baptist. So, katong pagpahibalo ni Angel Gabriel ni Maria, sugod tag September 24. September, October, November, December, January, February, March. So, March 24, nag-announce si Angel Gabriel ni Maria nga manamkon siya. Gituhuan pod sa pagsanong ni Maria, nagmabdos dayon si Maria. Unsa nang adlaw? March 24. Niya 9 months later, 9 months man ang bata, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December 24. Round off sa mathematics 25 December 25. Pero dili na dogmatic ha, dili na dogmatic. Garanti nga dili ka na mao. Dautan ba kung sa ulugon anang adlaw? Very reasonable. Ang pagano ilisda na to Kristiyano. Parehas nako kung pagano ko kinahanglan makristyano ko. Kanang ka sa ulugang pagano sa Disyembre 25 ilisa na to nagkristyano ang natawhan ni Kristo mo sa ulugon diha. Logical dili na dautan. Daghang salamat maayong hapon. Kung nag-iisa at nalulumbay dahil sa hirap mong tinataglay, kung kailangan mo ng karamay, tumawag ka at siya'y naghihintay. Salamat kayo ha sa tanang grupo nga ni Anigyo ni partisipar sa atong tulubnaong sangka sa katarungan. Bye-bye na yung grupo mga kasama ini sa atoang nasud ang kinilamang Christianity labihang kadaghan na binilyon ang sumusunod mga miyembro. Labi na po ding Islam po binilyon sunod na siguro quadrillion na ang income ibang budget iring baha labi nag kining 10% gyud ang ipatuman then sabay sunod quadrillion ka quintillion quintillionaire quintillionaire ka asos di na mahurot ay mong kwarta budget mga kasama. Kung mo nalay bahala ha mo aninaw mo timbang-timbang sa mga pamahayag sa nagkadayang grupo mahayag karong hapuna mga kasama. Salamat kayo sa Messianic Community piragi ni John Kate Tunugan na Forman si Tuting Luntayaw sa Rock Christ Jesus.
og si Marcera Duming, Brad Shelbert Don Duyano sa Catholic Faith Defender, og si Brad Mitchell Bindilio sa Seventh-day Adventist Saba. Salamat kaninyong tanan ha, o tanang grupo din ha nga nagpaminaw pod. Wa pa ka kining pamahayag sa kahanginan na libre ni atong oras. At ang kaninyo nga inyong pagabuhaton anhilang mo sa RMN DXDR matag alauna ang takna sa kaporon ngadto na alas 2:30 adlaw karang nga Domingo ha. Ang tod na lang po sa sunod higayon samang taknag samang istasyon sa ngalan ng kasamang Nicolay Los Niños. Inyong nakauban si Danny Duod Tatak RMN. 6 na pong mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo. Radyo mo nationwide.